Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 19, bersikulo 21 hangtod sa 41. Ang giingon diri, human niining hitabua, giniyahan sa Espiritu Santo si Pablo mihukom sa pag-agi sa Macedonia ug sa Gresya ug sa paglahos ngadto sa Jerusalem. Unya miingon siya, gikan didto moadto usab ako sa Roma. Busa gipadala niya ang duha sa iyang mga katabang nga si Timoteo ug si Erasto ngadto sa Macedonia samtang siya nagpabilin og dugay-dugay sa lalawigan sa Asya. Niining panahuna dihay dakong kasamok sa Efeso mahitungod sa dalan. Kay may usa ka platero nga ginganlag Demetrio nga namuhat og mga modelong plata sa templo sa Diyosa nga si Diana ug nakasapi pag-ayo ang mga trabahador tungod sa maong patigayon. Busa iyang gitigom ang mga trabahador uban niadtong sama kanilag pangita ug giingnan, mga kaigsuonan, nasayod kamo nga ang atong kauswagan nagikan niining pangitaa. Nakita ninyo og nadungog ang gihimo niining tawhana nga ginganlag Pablo. Nag-ingon siya nga ang mga Dios nga gibuhat sa mga tawo dili tinuod nga mga Dios ug daghan siyag nakabig dinhi sa Efeso ug hapit sa tibuok lalawigan sa Asya. Busa peligro nga ang atong pangita makabaton og ngilad nga dungog. Ug dili kay kini lamang kundili hasta usab ang templo sa bantugang diyosa nga si Diana dili na magpulos ug mahanaw ang kabantog sa diyosa nga gisimba sa tanan dinhi sa Asya ug sa tibuok kalibutan. Sa pagkadungog niini sa mga tawo, naglagot sila pag-ayo ug naninggit, gamhanan si Diana sa Efeso ug mikaylap ang kagubot sa tibuok syudad. Unya si Gayo ug si Aristarco nga mga taga Macedonia nga mga kauban ni Pablo sa panaw gidakop sa mga tawo ug gidala ngadto sa teatro. Si Pablo mismo buot musulti sa mga tawo apan gipugngan siya sa mga magtutuo. Pipila sa mga namunuan sa lalawigan nga mga higala ni Pablo ang nagpadala kaniya og mensahe nga naghangyo nga dili siya moadto sa teatro. Niining higayuna ang mga tawo nagkagubot ug nag-iyahay og singgit ug kadaghanan kanila wala masayod nganong nagkatigom sila didto. Pipila kanila nagtuo nga si Alejandro maoy hinungdan sa kasamok tungod kay siya man ang gipaatubang sa mga Hudiyo ngadto sa katawhan. Unya misinya si Alejandro ug naninguha paghatag og katin-awan ngadto sa mga tawo. Apan sa dihang nahibaluan nila
nga Hudiyo di ay siya, naninggit silang tanan sulod sa mga duha ka oras, gamhanan si Diana sa Efeso. Sa katapusan, ang sekretaryo sa lungsod nakapahilom ragayod sa mga tawo. Miingon siya kanila, mga taga-Efeso, ang tanan nasayod nga ang Efeso mao ang magbalantay sa templo sa gamhanang Diana ug sa sagradong bato nga nahulog gikan sa langit. Walay makalimod niini, busa kalma lang ug ayaw kamo pagpinutong. Gidala ninyo dinhi kining mga tawhana bisan kun wala sila mangawat sa mga templo ni magpasipala sa atong Diyosa. Busa kung si Demetrio ug ang iyang mga trabahador may sumbong bato kang bisan kinsa, aduna kitay hukmanan ug mga namunuan nga ilang kasumbungan. Apan kung aduna pa kamoy problema, husayon kini diha sa naandan nga tigom sa mga lungsuranon. Kay malagmit nga kitay pasanginlan sa kagubot nga nahitabo karon ug wala kitay igong katarungan nga ikahatag mahitungod niini. Human makasulti niini ang sekretaryo sa lungsod, gipapauli niya ang mga tawo. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Ang ubang mga komentarista niini nga bahin sa kasulatan, mga kahigalaan, nagaingon nga kapritso ra kuno kaayo si Pablo sa iyang desisyon nga moadto sa Jerusalem. Kay sa sunod nga mga kapitulo, daghan man ang mibabag kaniya tungod kay nabati nila nga dunay mahitabo kaniya nga dili maayo didto. Apan sa tinuod lang, dili ta makaingon nga nagtuman lang si Pablo sa iyang gusto, tungod kay klaro man kaayo ang giingon sa bersikulo 21 sa atong teksto karon, nga giniyahan si Pablo sa Espiritu Santo sa iyang desisyon nga moadto sa Jerusalem. So kung giniyahan siya sa Espiritu, ang buot ipasabot niini, mga kahigalaan, mao nga ang balaang Espiritu ang nagbutang ni adto nga tinguha sa kasing-kasing ni Apostol Pablo. Ug ato pong masabtan nga wala nagtinguha si Apostol Pablo nga magdugay didto sa Jerusalem tungod kay nagtinguha man siya nga muadto sa syudad sa Roma human siya makaduaw sa Jerusalem. Gipauna ni Pablo si Timoteo ug si Erasto ngadto sa Macedonia. Most likely aron tigumon ang mga voluntaryo nga mga offerings sa mga simbahan didto aron itabang sa mga naglisod nga mga kaigsuunan sa pagtuo didto sa Jerusalem. So mauni ang ruta nga giplano ni Pablo. Gikan sa Asya, mulaho siya sa Jerusalem, dayon moadto sa Roma. Apan atong masayran sa mga musunod nga mga panghitabo, nga adunay laing pamaagi ang Dios sa iyang pagpaadto kang Pablo sa Roma. Tungod kay pagadakpon man si Pablo didto sa Jerusalem. Mabilanggo og taod-taod, dayon makabiyahe ngadto sa Roma, dili ingon nga usa ka gawasnon nga tawo, kundili usa ka binilanggo. Tinuod gayod ang giingon sa Panultihon kapitulo 16 bersikulo 9 nga ang huna-huna sa tawo naglaraw sa iyang lakang, apan ang Dios maoy nagmando sa iyang pagbuhat niini. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang eksklusibo nga giangkon sa ebanghelyo. Ikaduha, ang dili mabali nga gisugo sa ebanghelyo. Mudangat na kita sa unang punto, ang eksklusibo nga giangkon sa ebanghelyo. Atong basahon ang bersikulo 23. Ang giingon diri, niining panahona dihay dakong kasamok sa Efeso mahitungod sa dalan. Well, gahisgot kining bersikuloha og dalan o the way. Ang kahugpungan man gud sa mga Kristohanon sa una, mga kahigalaan, gibansagan og the way o ang dalan. Siguro makapangutana mo, ngano man kahang gibansagan man sila og dalan? Well, nagtuo ko nga aduna kini kalabutan sa giingon ni Jesus sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6 nga, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Mao nga ang mga sumusunod ni Kristo gibansagan og ang dalan o the way. Sa pinulungan sa Biblia, mga kahigalaan, ang buot ipasabot sa the way
o ang dalan, mao nga wala nay laing dalan. Si Kristo lamang ang bugto nga dalan. Ug tinuod gayod nga ang ebanghelyo ni Kristo intolerant, nga ang buti pasabot wala nay lain pa. Dili musugot ang Dios nga aduna siya'y karibal o kakupitensya. Klaro kaayo na sa giingon sa Buhat Kapitulo 4 versikulo 12, paminawan ninyo. Ang giingon dire, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. So eksklusibo gayod ang claim sa ebanghelyo, wala nay lain kundili si Hesukristo lamang. Wala nay laing ngalan. Mao nga kinahanglang dili kita mutawag sa uban pang mga ngalan. Ug mao kini ang hinungdan nganong makapasuko gayod ang mensahe sa ebanghelyo sa daghang mga katawhan tungod kay dili man makadawat ang ebanghelyo og lain pang karibal. Gani ang giingon ni Pablo sa Galacia Kapitulo 1 versikulo 8, mao nga apan bisan kami uusa ka anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. So delikado di kaayo kung magwali kita og lain pang ebanghelyo. Ug tungod kay makapasuko man gayod ang ebanghelyo, mao kini ang hinungdan nganong daghan na kaayong mga nangamatay nga magwalali, ilabi na sa mga dapit nga aduna nay nakagamot nga laing mga relihiyon. Ug sa mga panghitabo sa atong teksto karon didto sa Efeso, wala tuod nagmalampuson si Satanas sa pagbabag sa ebanghelyo pinaagi sa mga espiya nga mga Hudiyo. Apan hapit gayod siya milampos sa pagbabag sa ebanghelyo pinaagi sa mga negosyante ug mga namaligya didto sa maong syudad. Ang syudad sa Efeso, mga kahigalaan, sumala sa atong teksto, proud kaayo sila nga tigpanalipod sa ribulto sa ilang diyosa nga si Diana, nga ilang gituuhan nga nahulog kuno gikan sa langit ang maong ribulto. And by the way, ang tinuuhan nga adunay ribulto sa usa ka Dios nga nahulog gikan sa langit, komo na kayo nga tinuuhan sa una pa. Bisan gani ang mga Muslim, mga kahigalaan, nagtuo nga ang Kaaba o itom nga bato didto sa Mecca, sa Saudi Arabia, nahulog kuno gikan sa langit. Mao nga giisip nila nga balaan ang maong bato. So ang imahe ni Diana nahulog kuno gikan sa langit didto sa Efeso, ug mausab ang mga imahe ni Minerva, ni Venus ug ni Ceres didto sa syudad sa Sicily sa Europa. Ug wala mo kabantay, mga kahigalaan, kung duna gani tuo-tuo, duna po'y negosyo nga namaligya sa mga tuo-tuo. For example, ang mga inchik nagtuo sa mga Year of the Pig, Year of the Snake, Year of the Rabbit, ug namaligya pud sila og estatwa sa baboy, halas ug unggoy. Nagtuo sila nga ang baki nga nagtangag og sinsilyo makaswerte sa negosyo. Namaligya pud sila og baki nga nag-ingkit og sinsilyo. Nagtuo pud sila nga ang pabuto sa bag-ong tuig makapaabog sa mga daotang espiritu. Namaligya pud sila og pabuto. Ang problema, mga kaigsuuna, nagtuo lagi sila nga mahadlok ang mga demonyo sa pabuto. Unya kay sa gawas man sila sa ilang balay magpabuto. So ang mga daotang espiritu manulod hinuon sa ilang balay ug kwarto tungod kay hilo man didto. So ang dapat nilang buhaton didto sila sa sulod sa balay unta magpabuto. Well, anyway, didto sa Efeso, sumala pa sa atong teksto, nangasuko ang mga naghulma ug mga namaligya ug mga ribulto ni Diana tungod kay ang mensahe man ni Pablo sa ebanghelyo nagaawhag man sa mga katawhan didto nga mubiya sa ilang mga Dios ug mupailalom sa tinuod nga Dios. So apektado ang ilang negosyo. Gapakaaron ingnon kunuhay sila nga namiligro ang ilang kultura gumikan sa mensahe ni Pablo. Apan sa tinuod lang, nabalaka sila nga mahagba ang ilang negosyo
Tungod kay daghan naman gyud kaayong mga namiya sa pagano nilang tinuuhan ug misimba na sa tinuod nga Dios nga giwali ni Apostol Pablo. Mao nga nawad-an na gayud sila og mga customers. Unsa may atong makatuna niini mga kahigalaan. Ang tinuod nga ebanghelyo makapabag-o gayod sa kinabuhi sa mga tawo. Dili pwedeng makabig kunuhay ang mga tawo ngadto kang Kristo apan magpabilin gihapon siya sa iyang mga Dios-Dios o mga bisyo o mga kabit ug uban pang mga kasalanan. Dili gusto ang Ginoo og karibal. Kung si Jesus ang atong Dios, kinahanglang kaniya lang kita mupasakop ug mupailalom. Ang tinuod nga paghinulsol aduna gayoy bunga sa pagtalikod sa kasalanan. Niadtong Welsh Revival, daghan kaayong mga inumanan ug mga barhouse nga mga bankrupt tungod kay nangakabig man ang daghang mga palahubog ug mga sugarol. Nahimong seryoso nga mga disipulo ni Kristo ug mibiya ragayod sa ilang mga bisyo. Mao nga nawad-an na og customers ang mga namaligya og ilimnon ug sigarilyo. Mao nga daghan gayud kaayong mga suko sa tinuod nga ebanghelyo. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang dili mabali nga gisugo sa ebanghelyo. Ang duha ka mga butang nga duol kaayo sa dughan sa mga tawo mao ang kabtangan ug ang relihiyon. Usbon ko, kabtangan ug ang relihiyon, duha ka mga butang nga suod kaayo sa dughan sa mga tawo. Ilabi na ang relihiyon nga adunay kalabutan sa kultura sa usa ka nasod. Well, kining duha ka mga sentimento, kinahanglang talikdan kung supak kining duha sa mensahe sa ebanghelyo. Dili man kinahanglang talikdan sa tawo ang iyang panginabuhi kung dili kini supak sa balaod sa Dios. For example, kung ikaw tinuod nga Kristohanon, kinahanglan undangan nimo ang imong pagpamaligya og sigarilyo ug mga ilimnon. Bisan pag munay pinakadaghan og halin sa imong tinda, tungod kay supak kana sa pagkabalaan nga gisugo ni Kristo. Apan sa kaso ni Demetrio ug sa iyang mga kauban nga tigpamaligya og mga rebulto ni Diana sa atong teksto, kinahanglang talikdan nila ang ilang negosyo ug ang ilang relihiyon nga pagano tungod kay pareho man silang dulumtanan at tubangan sa Ginoo. Ang tinuod nga mga nakabig kang Kristo kinahanglang mubiya sa ilang mga Dios-Dios ug mga negosyo nga dulumtanan sa Ginoo. Well, obviously si Demetrio ug ang iyang mga kauban wala gayud sila tinuod nga nakabig kang Kristo tungod kay nagpabilin man gihapon sila sa ilang pagano nga sentimento. Giklaro gayud kaayo ni Kristo nga ang tanang buot musunod kaniya kinahanglang mutalikod sa iyang kinabuhi tungod ug alang kang Kristo. Actually, nasabtan gayud kaayo ni Demetrio ang wali ni Pablo. Paminawan ninyo ang iyang giingon sa bersikulo 25. Ang giingon diri, busa iyang gitigom ang mga trabahador uban ni adtong sama kanilag pangita o giingnan. Mga kaigsuunan, nasayod kamo nga ang atong kauswagan nagikan niining pangitaa. Nakita ninyo og nadungog ang gihimo niining tawhana nga ginganlag Pablo. Nag-ingon siya nga ang mga Dios nga gibuhat sa mga tawo dili tinuod nga mga Dios ug daghan siyag nakabig dinhi sa Efeso ug hapit sa tibuok lalawigan sa Asya. Busa peligro nga ang atong pangita makabaton og ngilad nga dungog. So unsa may atong makatunan dire? Si Demetrio ihimplo kaayo sa usa ka tawo nga nakasabot gayud og duro sa wali sa pulong sa Ginoo. Apan ang iyang kasing-kasing nagdumili sa pagdawat niini tungod kay apektado man ang iyang panginabuhi. Mas gipalabi niya ang kwarta kaysa pagsimba sa tinuod nga Dios. So ang kusog kaayo nga motibo sa kasing-kasing ni Demetrio ug sa iyang mga kauban ang kahakog sa kwarta nga gitawag usab sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 5 ingon nga idolatry o pagsimbag mga Dios-Dios. Well, daghan kayong mga tawo karon nga nagbaton og mga Dios-Dios og pangpabuenas
tungod kay nagtuo man sila nga naghatag sila og swerte sa ilang panginabuhi. Imbes nga musalig sa tinuod nga Dios, didto na sila nagsalig sa ilang Dios sa swerte ug dagon. Tinuod gayod nga ang idolatry ug kahakog, mga kahigalaan, managkaluha. Daghan gihapong mga tawo karon nga dili gihapon makabiya sa ilang pagano nga relihiyon, bisan pag nakasabot na sila sa kamatuoran, tungod kay nahadlok sila nga isalikway sila sa ilang pamilya. Apan mga kahigalaan, ang giingon ni Jesus kinahanglang talikdan kining mga butanga kung tinuod kitang musunod kaniya. Mao kini ang gimando ni Kristo kanato, ang paghinulsol mao ang pagtalikod ug pagbiya gayod sa kasalanan. Sa bersikulo 28 ug 29, gigamit sa mga platero ang relihiyon aron mudilaab ang kasuko sa mga tawo. Ug miresulta kini sa tumang kagubot. Paminawan ninyo, bersikulo 28, sa pagkadungog niini sa mga tawo, naglagot sila pag-ayo ug naninggit, gamhanan si Diana sa Efeso, ug mikaylap ang kagubot sa tibuok syudad. Unya si Gayo ug si Aristarco nga mga taga Macedonia, nga mga kauban ni Pablo sa panaw, gidakop sa mga tawo ug gidala ngadto sa teatro. Grabe no? Maayo na lang gani kay napugnan pa si Pablo sa pagsulod sa teatro. Madakpan unta siyag apil. O di ba kaha, mapatay sa mga nasuko kaayo nga mga katawhan. Ug usbon ko mga kahigalaan, dili na gayud ikakurat kung adunay mga suko kaayo tungod sa pagwali sa Ebanghelyo. Apan dili kini makapausab sa tinuod nga mensahe sa Ebanghelyo. Ug ang tinuod nga mga magwalali, dili gayod magpanuko sa pagwali sa kamatuuran, bisan pagdunay mga masuko. Mudangat na kita sa mga aplikasyon, alang sa mga magtotoo. Buot kong masabtan ninyo nga naningkamot gayod kaayo si Satanas sa pagpugong, sa pagtukod ug lig-on nga iglesia didto sa Efeso. Ang maong syudad, balwarte gayod kaayo ni Satanas, sulod sa daghang mga katuigan, uban sa daghan niini nga mga tutuo, mga pagsimbag Dios, mga salamangka ug uban pang mga satanismo nga mga aktibidades didto. Apan karon sa pagwali ni Pablo, nagpanglihok na ang balaang espiritu. Unsa na lang kahano, kung wala ma-detect ni Pablo ang kamabaw ug kakulang kaayo sa pagtuo sa 12 ka mga disipulo nga gihisgutan sa bersikulo 1 hangtod sa 10. Mapakyas gayud unta ang buluhaton didto. Unsa na lang kahapon no? Kung nagmalampuson pa ang mga piki nga tighingilin og mga daotang espiritu sa pagsumay sa gahom ni Kristo. Unsaon na lang kahapon no? Kung nagmalampuson pa ang kagubot didto sa Efeso ug napatay sa mga tawo si Pablo ug ang iyang mga kauban. Wala untay natukod nga lig-on nga iglesia didto. Ug wala usab unta masulat ang basahon sa mga taga-Efeso sa Biblia. Dili buot si Satanas nga matukod ang iglesia didto sa Efeso. Apan, nagmalampuson gayod ang Ginoo. Dalaygon ang iyang ngalan. Ug kung atong basahon ang Book of Ephesians sa Biblia, atong makita nga ang simbahan didto sa Efeso mao ang usa sa mga simbahan nga lig-on gayod kaayo spiritually. Nagtuo ba kamo nga wala dumti ni Satanas ang mga simbahan karon nga maminatud-on kaayong nagwali sa kamatuuran sa atong kapanahunan karon? Sa tinuod lang, mga kahigalaan, naningkamot gayud kaayo si Satanas hangtod karon nga mapugnan ang pagkaylap sa Ebanghelyo. Magpadala siya og dili tinuod nga mga nakabig ngadto kang Kristo aron mahimong miyembro sa mga simbahan. Nagpadala pud siya og mini nga mga milagro, nagmugna usab siya og mga kagubot sa simbahan. Apan sama sa nahitabo sa Efeso, dili gayod makapugong si Satanas sa buluhaton sa Ginoo. Gamhanan gayod kaayo ang Dios. Mao nga ibutang nato ang atong pagsalig sa atong Ginoong Dios alang sa kalampusan sa atong mga buluhaton. Alang sa mga wala pa kang Kristo, hinaot nga nakita ninyo nga dili gayod makadawat ang Ginoo kung aduna siya'y karibal.
It's either you worship God or money. It's either you worship God or idols. It's either nagsalig ka kaniya o nagsalig ka sa Diyos-Diyos. It's either nagsalig ka sa iyang grasya sa kaluwasan o nagsalig ka sa imong maayong binuhatan aron ikaw maluwas. Magpili ka, higala. Makasasala ikaw ug nahailalom ka sa tunglo sa Ginoo gumikan sa imong pagsupak sa iyang mga sugo. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan mianhi si Jesus aron bayran ang silot sa atong mga sala nga dili nato mabayran. Pinaagi sa iyang hamili nga dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo ang tanang maghinulsol sa ilang mga sala ug musalig lamang kaniya ingon nga bugtong Dios ug manluluwas, maluwas gayod. Busa ayaw na og dugayi pa. Hinulsuli ang imong mga sala ug saligi ang kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon nga igo ng bayad sa tanan nimong mga sala. Dangop kaniya karon. Pasayloon kaniya, hinluan kaniya, luwason kaniya. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong takna tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at tawang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Unang Juan, Kapitulo 2. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kun may makasala, may manlalaban kita nga si Jesucristo ang matarong. Siya maoy mga tubang sa amahan. Siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala, og dili lang kay ang ato ra, kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Alang sa dugang nga mga pangutana,
mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.